Mga igsuon, ania na kita karun sa ikaupat na Domingo sulod sa tuig. Ang pasiuna nagkanayon, ang tanang giwali ni Jesus dito sa Nazareth, mahimong mubuon ni ining pipila ka mga pulong, nga karung adlawa, kining bahina sa kasulatan na tuman, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang mga katagilungsod ni Jesus, makiglantugi kaniya tungod sa ilang hiniusang interes, nga unta buhaton niya ang unsay iyang gibuhat didto sa Capernaum. Sa dihang naghisgot siya mahitungod sa mga dagkong propeta sa karaang panahon, nga naghimog dagkong mga milagro alang sa mga dili Hudiyo, ang iyang mga katagilungsod misulay pagpatay kaniya. Kining maong hitabo, daan nang nagtugan sa unsa kada ang dangatan ni Jesus ug sa iyang mensahe. Tapos sa iyang paglabang gikaniining kalibutana ngadto sa iyang amahan, kining maong mensahe mikaylap gikan sa Jerusalem ngadto sa Judea ug sa Samaria ug ngadto sa tibuok kalibutan. Dili nato mahimong bilangguon si Jesus didto sa Nazareth sulod sa iyang panahon, kayang iyang pulong alang man sa matag kaliwat, sa matag kultura, sa tibuok kalibutan ug sa tanang panahon. Pamalandungan nato kini. Alang kanimo ug sa imong kinabuhi, aduna bay kahulugan si Jesus? Ang iyang mensahe nagtubag ba sa imong mga pangutana sa kinabuhi?
gikan ko diha ni Kristo karon ang ikaupat nga Domingo sulod sa tuig o gitawag sa kanong Domingo ha og pro-life Sunday. Ato nga pasalamatan ang Dios sa kanunay niyang paghatag kanato sa mga grasya nga atong gikinahanglan matag adlaw ug ato sad kining gipahimuslan diha sa atong padayon nga pagpaningkamot sa pagsunod sa iyang kabubuton. Salamat usab sa gasa sa kinabuhi nga iyang gipahulaman kanato niining kinabuhi ya. Ug padayon kita nga magampo nga unta makakita kita og bili og dignidad sa kinabuhi sa tao nga angay ampingan ug dili pasipad-an. Ug mga liop usab kita alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na sa kalinaw sa atong nasod sa Pilipinas. Ug alang usab sa atong mga katuyuan sa atong tasatagsa ka mga banay ug sa ato sad nga mga personal nga mga intensyon ug sa mga tao nga naghangyo sa atong mga pag-ampo. Sa ngalan sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong amahan ug ni Hesus Kristo atong Ginoo manaa kaninyo. Maghinunsul kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos na bisa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-un unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Ang Ginoo mingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga og sa wala pa ikaw matawo, dipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw paniini inig atubang mo kanila. Pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ug ang mga kadagkuan, mga kaparian, og ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. May sama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, og sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan og panalipdan kuman ikaw. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Mag-awit ako sa imong kalawasan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kanimo Ginoo, nagkadangop ako. Ayaw kayo titukot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, o palingkawas sa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, o luwas sa ako. Kahimo nga kumbato nga dalampanan, usa ka kutang nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato o akong kuta, o Dios ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Kay ikaw ang akong
gilauman o Ginoo, ang akong gisalikan o Dios, gikan sa akong kabatan-on. Kanimo nagasalik ako, sukad sa akong pagkatao, gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Magsangyaw ang akong bapa sa imong katarong, adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. O Diyos, kitudluan mo ako sukad sa akong kabatan-on. Ug hangtod karon, magsangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kun wala apoy gugma, sama ra ako sa masaba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluloyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garboso. Ang gugma dili bastos o hakog o sukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa daotan, kun dili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, matinhoon, malaumon ug mulahutay gayod. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw, apan dili gayod matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kun ang hingpit muabot na, katong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako ang akong sinultihan, pagbati ug panghunahuna binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro ra gayod nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan mahingpit raunya kini. Sama kahingpit sa kahibalo sa Diyos, bahin kanako. Pagkakaroon kining tulo magpabiling pagtuo, paglaom, o gugma. Apan ang labing dako ni ini, ang gugma. Ang pulong sa Ginoo.
gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Uyumingon si Jesus kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahong ng mga pulong ngayang gisulti. Mingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha, inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan. Doktor, tambali ang imong kagalingon. Kamuusab mo ingon kanako, himuha din ni sa imong kagalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo dito sa Capernaum sumala sa gitaho kanamo. Apansultihan ko kamuni ini, ang usa ka propeta dili gayod dawaton sa iyang kagalingong lungsod. Pamati kamu kanako, tinuod nga daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias. Sa dihang walay ulan sulod sa tulo ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kawitaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan wala bisan usa kanila nga naayo gawas kang naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadhog ni ini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga dito sa sinagoga. Nanindog sila o ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod din natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa tiliwala sa katawhan o mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Muntag mga igsoon. Sa tong unang pagbasa karon, nagisigot kinining pagpili sa Ginoo ni Jeremias ng mamahimong iyang propeta. Nya, matud pa, sa iyang pagkapropeta, adunay makigbatok kaniya. Ngingon diri, pamati, Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaprian, o katawhan makigbatok kanimo. Sa unang higayon, sa pag-ingon si Ginoo, sa pagtawag si Ginoo ni Jeremias, na mamahimo siyang iyang propeta, nagduha-duha kini si Jeremias. Tungod kay ang iyang rason, na bata pa siya, kaayo. Muto nagduha-duha si Jeremias pagdawat kay bata pa siya kaayo, kasi dili niya kaya. Pero, nakabaton siya og kaisog sa dihang gipasaligan siya sa Ginoo, nga ginan siya sa Ginoo, dili sila makabuntog kanimo. Ang tanang mga nakigbatok kanimo, dili makabuntog kanimo, kay ubanan o panlipdan kuman ikaw. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Ug sa itong Ebanghelyo, usab may igsuon, aduna usab ang pagduda. Kung si Jeremias nagduda sa iyang kagalingon kay bata pa si kaayo, sa itong Ebanghelyo, usab aduna'y pagduda. Apan dili si Kristo ang nagduda sa iyang kagalingon. Kung dili, ang mga tao nga iyang mga silingan mismo, ang mga tao na nagpalibot niya. So nagduda sila sa katakos o abilidad ni Kristo. Motong dinamutana, di ba? Kini siya ang anak ni Jose. O kung kafamiliar mo, sa Ebanghelyo sa miingon nga, aduna bugi yung maayo na taga Nazaret. So doon na yung mga nagduda ni Kristo. Motong nga niingon siya sa unahan,
nga walay propeta ang gitahod sa iyong kagulingong lungsod. Bisan kini mga tawhana, tungod kay kani mga tawhana nagduda tungod kay si Kristo lagi simple ra nga tawo, taga Nazareth, iyang anak ra sa panday. Maigsuon, ang punto mao nga bisan pa kung sa kamaayo nga tong gihimo, bisan pa kung sa kamaayo nga tong naplano, doon na gayon magduha-duha, doon na gayon magduda, doon ay mureklamo, doon ay bayas, o ambot ang tanan ba jod. Pero, posible, nga bisan kung sa kamaayo tong gihimo, posible nga doon ay magduha-duha, doon ay mureklamo, doon ay bayas. Bisan pag imong gihimo para sa Ginoo, posible gihapon nga doon ay magduha-duha, posible gihapon na doon ay musga nimo. Siguro ang uban may ngon, simba-simba, mura gihapon wala mo lambo imong kinabuhi. Simba-simba, mura gihapon wala mo sabi imong batasan. So doon nagyapo yung mga tao nga ingana, nga magduda sa atong mga gipanghimo, bisan atong mga gipanghimo, mga maayo, o para sa Ginoo. O nakinamdam ko, no, sa kagayon niya na si Bishop Abet nag-post sa iyang Facebook, Tibayo. Ningon siya, bisan pag unsa ka maayo, imong gihimo, aduna gayon mo reklamo. Pero sagilang na sila, ningon siya, importante, nalipay nimo ang Ginoo. So bahalag na yung reklamo sa mga panghimo, nga maayo, importante, nga napalipay nimo ang Ginoo. May gusto ang bisan pa kita sa itong kinabuhi, naningkamot ng upuyo diya sa kaayo, bisan pa nagbuhat kitag maayo, adun na gayo uban nga dili makakita sa kaayo nga atong gihimo. Adun na gihapoy mo reklamo, adun na gihapoy mo tamay, kanato. Bisan gani atong mga katolikong simbahan, bisan gani sa itong simbahan mismo, adun na gihapoy mga tao nga muatake, adun na gihapoy mga tao nga mutamay, adun na gihapoy mga tao nga mulutos sa atong simbahan. Gani dili palang dugay na itong niaging Domingo ang sinitabo. Doon ay natawang pagpamumba dito sa katedral sa Hulusulo, panahon gayod sa Santos na Misa. Umiabot sa 22 ka namatay o 123 ka mga samaran. May suon kini mga tawhana ng mga biktima na nimbain taon ni. Naningkamot silang kinabuhi ng mapuyaan ng tinod ng pagkakristuhanon. Apan adun na gayon mga tao na nagunahuna na mapatay ni mga tawhana, mga buutan ng mga Katoliko. May suon daghang may atake sa simbahang Katoliko tungkol kay mibarog siya sa iyang moral nga baruganan, batok sa mga dili maayong panghitabo sa katilingban. Siguro ang hagit may suon nga sama ni Kristo, si Kristo galing a Ginoo, aduna may saway kita pakaha nga tao raman. Sama ni Kristo nga gisaway sa iyang kagalingong mga silingan, pero wala siya muhunong sa iyang misyon nga mao ang pagwali sa mayong balita o pagwali sa kaluwasan. Sama ni Propeta Jeremias nga nagduha-duha sa iyang kagalingon nga mamahimong propeta kay bata pa siya kaayo. Apan may padayon gyapon siya tungod kay mituo siya nga ang Ginoo uban kaniya kanunay. Sumigsoon bisan pa man sa mga babag o mga pagsaway o mga pagtamay sa uban sa tong kinabuhi, dili kita muhunong, dili kita muhunong sa pagbuhat og maayo. Dili unta muhunong sa pagbuhat sa ngayan na tong buhaton nga makapahimuot sa Ginoo. Daghang mga pagsaway o mga babag, kung upuyo kita o mabuhat kita og mga maayo, ay importante atong napalipay ang Ginoo. Bahala og dili na itong mapalipay ang tanang mga tao. We cannot please everybody. Basta kaya mapalipay nato ang Ginoo. Daghang mga pagsuway sa itong pagtuo, apan bisan panining tanan, magpadayon kita sa paghimaya, pagdaig o pagpahimuot sa Ginoo. Kung doon na yung mga tao na nandaot nato, dili nato bawasan o pagdaot usab. Kung na yung mga tao na mitamay o mibiay-biay nato, dili usab nato bawasan sa ingon. Kung doon na yung may takis itong simbahang Katoliko, dili po ito mabawas o gatake. Ang nindot na itong buhaton, atong makita din ni sa kaduhang pagbasa, may tungod kini o gugma. Ingundari, ang gugma mapailubon. Ang gugma matinuuhon.
ang gugma malaumon ug mulahutay gayud. Ang gugma mapailubon ug maluloyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat ug garboso. Ang gugma dili bastos o hakog. Ang gugma dili madinungtanon. Ang gugma dili malipay sa daotan, kundili sa kamatuoran. Sumigso ang hinaot nga mabuhat kitag mga butang dili aron to please others. Dili aron makagain kita og mga pagdayeg gikan sa uban, kundili mabuhat kitag maayo tungod kay naigugma kita sa tuing sikatao. Tungod kay higugma kita sa Ginoo. Mabuhat kitag mga butang maayo alang sa uban, dili aron pagpasikat. Apan tungod kay naigugma kita sa uban ug labaw sa tanan, naigugma kita sa Ginoo. Hinaot po ang ta. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya namatay ug gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron panghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katolikong Apostolikong Simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sayod kita nga ang Dios mao ang atong panalipod ug dalampanan. Ngadto kaniya nga atong mahigugmaong amahan, ato karong ipadangat ang tanantang mga panginahanglan ug moingon kita, mahigugmaong amahan, dungga kami. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga ang atong Santo Papa, mapadayonong mangulo sa simbahan, uban ang gugma sa pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos, magmaisugong musaksi kang Kristo, nagisalikway sa iyang kaugalingong katawhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga dili kita musalig sa mga butang kalibutanon, Hinuon, ibutang nato ang atong paglaom diha sa Diyos, kay dili gayod siya mupakyas ka nato, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga ang mga naumol diha sa mga sabakan, mapahimugso diha sa kasiguruan o gugma, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga mahimong magmalampuson ang National Youth Day karong umaabot Abril 23 ngadto sa 28, 2019, nga ipaghayon sa Sugbo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga ang mga kabatanunan makabaton ug kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Chupilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Nga sila nga mihalina, makasudong sa naong sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Makagagahong amahan, dungga ang mga pagampo sa imong katawhan, nga matuuhong nagkatigong ining altar, ug nahiusa diha sa paglaom ug gugma. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon pagampo kamo aron nang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa tung kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pagalagad kanimo. Itugot nga ang imong pagdawat nga maluluyo ni ini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagagahong sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kaysa dakong kaluig higug mamugayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama ka namo, Hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dini ka namo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi ka namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukul. Apanahiuli kini ka namo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ugbusawban sa mga anghel, ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awin. Santos nga ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon nikuha siya og panpasalamat kanimo, bipigas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis ang pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningat to sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kinyo panginom ka mga tanan gikan niini kay kinimawang kalis akong dugo sa bag-ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo mahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagabasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ilong dumay Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga maingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, ang sa Papa, ni Patrick Daniel, ang mga bisbok sa Lumacang Kaprian, mga matres, mga diakono sa tangalagat sa imong simbahan. Hinumdun niyo sabang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanan nangamatay diya sa imong kaluoy,
Dada silang kanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy kong himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahong nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging kasing mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Kita ta ang pag-inig sunay, panagdai.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangketi sa Ginoo. Panipamulo mo lamang, mamaayo. Magampo kita, O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi ni ining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan ug mapanglingla sa yawa. Ang Dios magbadlong unta kaniya. Kami nangamuyo nga mapaubsanon. Ug ikaw o prinsipe sa kasundaluhan sa langit, pinaagi sa langit nung gahum sa Dios, magbanlod sa impierno kang Satanas ug sa mga dautang espiritu nga naglibot-libot ning kalibutan ug nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katawhan. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo ug mga pasalamat. Aduna kitay second collection alang sa BSC Konje Kiki. Kagahapong adlawa, February 2, naghimo na usab kita og ika 294 nga balay sa atong igsuon nga semester ni Mrs. Rene Bigcas. Mapasalamaton kita og dako sa tanang mga volunteers, mga barangay officials ug sa tanang katawhan nga misuporta og naghatag og donasyon. Padayon kami nga nag-auhag sa inyong makanunayong pagtabang og suporta alang sa mga igsuon natong nanginahanglan og puloy-anan. Sunod nga gam-an og balay mao nga atong igsuon nga si Imelda Balbuena sa barangay Larapan. Giangyo namo ang adunay mga pidikab, sakyanan ug mga motor nga dili mo parking sa pathway o agianan pasulod sa simbahan. Kini tungod kay kun adunay emergency ang atong ambulance, GEMRO o tertiary dali ra nga makasulod. Pahibalo sa tanang mga GKK coordinators sa mga kapilya ug mga barangay, social action coordinators kon bisak sa tanang barangay nga mag-meeting ta karong adlawa, Pebrero 3, sa may alas 2 sa hapon, diri sa atong pastoral center. Importante ang atong paghisgutan. Adunay misa sa sementeryo ug mga adlawa adto sa Pangas sa may alas 5 sa hapon.
gidapit kamo sa pagtambong. Mao kini ang makalihukan sa pagpangandam sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Lourdes karong umaabot Pebrero 10 nga ug 11, 2019. Sa Pebrero 10, novena alas 3, alas 4 sa hapon, misa, sandimas, isunod dayon ang prosesyon. Pagka Pebrero 11, adunay misa sa alas 6 sa buntag, giauhag ang tanang membro sa Lourdes nga magsulob sa inyong mga habit. Sa alas 2 sa hapon, pangumpisal sa mga masakiton o hilog. Alas 4 sa hapon, niya ng Adlawa, Pebrero 11, adunay healing mass. Gipahibalo usab nga karong Domingo ha, pagasugdan ang novena sa pito ka Domingo pahinungod kang Senior San Jose. Human sa first mass, gidapit ang tanan sa pagtambong. Daghang salamat, Presidente. Ato karon sa makausapa, himayaon ug daygon ang Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, masipang pakpak alang sa atong Ginoo. Ug salamat usab sa tanan nga mga nagalagad nining atong altar nga sa kanunay ug sa way puas naghalad sa ilang kaugalingon alang sa atong pag-alagad sa altar. Ug sa tanan nga niya karon dinhi atong dasigon ang matag usab masipang pakpak alang kanatong tanan. Ako lang balikon pagpahibalo ang mahitungod sa kadtong mga pidikab o mga naay sakyanan. Apalihog lang ayaw ninyog alihi ang daan nga padung diri sa simbahan kay pananglitan gahapon o pinalaing adlaw niay mga emergency sa mga manimbahay. Ang atong GEMRO, ambulance o tarsier di makasud o dali kay naay sakyanan nga nagharang sa agianan padung so diri sa atong simbahan. So palihog lang ha mga tag-iyas pidikab, di nato atangan ang naadiha og karing naapo diri og karing naadiris kilid aron makasud sad sa dali og may mga simbako emergency. Unya sunod semana ang atong misa sa hapon next week alas 4 kay naa may prosesyon sa Birhen sa Lourdes. Unya inika 11, alas 2 sa hapon, ang piyesta sa Birhen sa Lourdes, alas 2 sa hapon, dunay pagpangumpisal sa mga masakiton anhi dinhi sa simbahan. Okay? Uga, sa makausap pa, my dear Hagnaanons, para kini sa pagdaig sa Ginoo, ug alang kini sa kaayuhan sa katawhan sa Dios, busa bisan paman kon dunay pipila nga wala mutuo ni ini, padayon kita ug kusganon nato kining ipadayon ang nagmahal Jamgo. Mga igsoon ko na ni Kristo, ahapit na ang pinilian. Hinautunta ang pamalandong ni Reverend ng pahinumdum kanato nga bisan pa man kung dunay mga tao nga wala mutuo ni ini, apa nagtuo ta nga kini usa ka paagi nga madayig nato ang Dios, mapadayon ang maayo niyang mga buhat nga gisugdan ug alang sa kaayuhan sa katawhan sa Dios, ato kining kusganong ipadayon. Busa, hinautunta magtambayayong taniining tanan alang sa pagkabot sa maayong tumong og tinguha sa atong umaabot nga eleksyon inabagan sa pagiya sa Jamgo. Kitang tanan bi, Jamgo. Inigsuod sa inyong utok, Jamgo, daghan ang mga lupa. So, hinaut unta. Salamat sa Dios o salamat kaninyong tanan. Palihog manindong. Ang Ginoo man naa kaninyo.
Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahong sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Dalad ng misa, darang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.